Mga anak sa Diyos, sa sinugdanan sa simbahan, nasinati sa mga Kristiyanos ang grabe nga pagpanglutos sa nagkalain-laing rehiyon sa Jerusalem ug sa ubang dapit sa Roman Empire, ilabi na human sa kamatayon ni Saint Stephen o ni San Esteban, ang kinaunhan nga martir. Ang mga magtotoo nagkatibulaag tungod sa kahadlok ug sa mga pagpangdakop nga gibuhat, apan ang ilang pagkatibulaag nahimong blessing in disguise kay pinaagi niini ni kaylap ang maayong balita. Sa mao nga kahintang, usa sa 7 ka mga deacons nga si Felipe miadto sa Samaria og misangyaw didto kang Kristo. Bisan nga ang Samaria kaniadto giyam-iran sa mga Hudiyo, nidawat ang mga taga Samaria sa mensahe sa kaluwasan uban sa dakong kalipay. Daghang milagro ang nahitabo o daghang tao ang nituo. Ang pagpanlutos wala jud nakapugong sa ebanghelyo. Nakatabang pagani kini sa pagpalapad niini. Ug diha sa 8 kapitulo sa buhat sa mga apostoles, si Felipe nga deacon mikabig og nibunyag sa usa ka Ethiopian nga eunuch. Usa ni siya ka taas og ranggo nga diha sa official court sa dalan gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kini nga hitabo detalyado kayo sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8. Gitultulan sa usa ka anghel na himamat ni Felipe ang opisyal nga nagbasa sa libro ni Isaias. Ug si Felipe ni-explain kaniya nga ang mga tudling nga iyang gibasa nagtumong kang Jesus. Ug sa wala madugay ang eunuch nga opisyal nagpabunyag kaniya. Kini usa sa mga dakong istorya diin mikaylap ang Kristyanismo lapas na sa Judea. Bisan panahon to sa persecution, ang kahadlok nahimong kaisog tungod sa grasya sa Dios. Ang mga Kristiyanos nakakaton nga ang ilang pagtuo dili angay itago bisan sa panahon sa pagpanglutos. Ang ilang pagsalig kang Kristo mao ang naghatag kanila og kusog sa pagpadayon. Ug niini makita nato nga bisan sa kalisod, ang pulong sa Dios magpadayon og dili mapugnan. Gikan niini nga kasinatian sa atong simbahan nga nagpadayon bisan sa kalisod, atong madungog ang ebanghelyo karong adlaw. Diin si Jesus nagpadayag sa iyang kaugalingon isip pan sa kinabuhi nga naghatag og kaluwasan sa tanan nga muduol kaniya. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Kristo mao ang tubag sa atong pinakalawom nga panginahanglan. Si Jesus mao ang pan sa kinabuhi nga magtagbaw sa atong kalag. Mingon si Jesus, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. John 6:35. Sa binisaya pa, ako mao ang pan sa kinabuhi. Ang muanhi kanako dili nagutumon, ug ang mutuo kanako dili nauhawon. Kini nagpasabot nga si Kristo jud ay mo ang tubag sa atong pinakalawom nga panginahanglan. Daghang tawo ang nangita og katagbawan sa kalibutan apan dili gihapon matagbaw. Ang kwarta, ang gahom, ang kalampusan, ang popularity dili makapuno sa kahawang sa kasing-kasing. Ang ebanghelyo nagtudlo nga si Jesus lamang ang makahatag og tinuod nga katagbawan sa atong kalag. Mao nga ang pagdawat sa Eucharistia usa ka paagi aron makakaon ang atong kalag og mapalig-on ang atong pagtuo. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Si Kristo mao ang tubag sa atong pinakalawom nga panginahanglan. Ikaduhang punto, ang kabubuton sa amahan mao ang kaluwasan sa tanan nga mutuo sa anak. Si Jesus mismo ang nipadayag
nga ang kabubuton sa nagpadala niya mao gyud ang kaluwasan. Kini usa ka saad sa kaluwasan ug pagkabanhaw. Ang gugma sa Dios dili gayud limitado. Gusto niya nga maluwas ang tanan, apan ang tao kinahanglan mudawat niini pinaagi sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo. Mao ni ang paglaom nga atong gisaligan. Busa ang ebanghelyo nag-awhag nato sa pagsalig sa kabubuton sa Dios ug pagpadayon sa pagtuo. Bisan karong panahona nga naaintawon ta sa kalisod. Ang atong kinabuhi naa sa mga kamot sa Dios nga puno sa gugma ug kaluoy. Ang kabubuton sa amahan mao ang kaluwasan sa tanan nga mutuo sa anak. Story time. Sa panahon ni Saint Ignatius of Antioch, ang mga Kristiyanos nagatubang usab og mga sayop nga pagtulunan mahitungod sa Eucharistia. Ug iyang gipahimangnuan ang mga magtotoo pinaagi sa iyang mga sulat. Mingon siya nga bantayin ninyo ang mga tao nga adunay sayop nga pagtulunan mahitungod sa grasya ni Hesukristo. Ug tan-awa unsa ka sayop ang ilang paglantaw sa huna-huna sa Dios. Sila naglikay sa Eucharistia ug pagampo tungod kay wala nila dawata nga ang Eucharistia mao ang unod sa atong manluluwas nga si Kristo. Ang unod nga nag-antos alang sa atong mga sala ug gibanhaw sa amahan pinaagi sa iyang kaayo. Kini nagpakita nga sa panahon pa diay ni Saint Ignatius of Antioch sa pagsugod pa day sa Kristyanismo, ang pagtuo sa tinuod nga presensya ni Kristo sa Eucharistia usa sa mga maingon ta nagunang kamatuoran nga gipanindigan gayud sa simbahan. Ang iyang pagtulunan nagpakita nga ang Eucharistia dili lang simbolo kundi tinuod nga lawas ni Kristo. Ang mga Kristiyanos gitawag sa pagpabilin sa kamatuoran bisan pa sa daghang mga sayop nga mga pagtulunan. Kini usa ka pahinumdom kanato karon nga ang atong pagtuo kinahanglan lig-on ug klaro. Ang Eucharistia mao ang tinapay sa kinabuhi nga naghatag og kaluwasan ug kini mao ang atong gisaligan o gituuhan. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato nga muduol kaniya og dawaton siya isip tinapay sa kinabuhi nga naghatag og kusog ug paglaom sa atong panaw. Dili ta mahadlok sa mga pagsulay kay ang Dios anaa uban kanato og maggiya kanato padung sa kahupayan. Ug hinaot nga kita magpabilin nga matinud-anon sa atong pagtuo hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.